Good morning mga kalaga no. Another Sunday vlog na po nato mga kalaga no. So karong adlaw Domingo mga kalaga na ay nag-imbitar na to og padungon ta sa ilang panagtapok. So keep in tune and keep on watching mga kalagan sa atong ginagmay nga vlog mga kalaga no. So are sa ta. I love you all. Bye bye. Og same unusual mga kalagan, so magbaktas ta mga kalagan kay walking distance naman pod. So sa tinuod ay wala dito siya gadag kwarta, ay wala dito siya sa kwarta. Angaw. So pinahinay tagbaktas mga kalagan. Na ako sa agianan nga lagbas diri sa kuan lamdagan mga kalagan. So stay tuned na mga kalagan ha, og kabutaw gasaw padong. So see you around. Sa diha mga kalagan ilabay naman ta dire sa kuano UB school. So ari-tari agi mga kalagan. Baktas mga kalagan kay dool ra man pod. Og isuksok na ko mga kalagan no sa mga ako ang mga follower diha mga kalagan no, og sa mga naga-view sa ako ang mini vlog o reels mga kalagan. So salamat kaninyo no sa mga solid nga suporta mga kalagan. So kay happy naman po ta mga kalagan, pero medyo na lagi pa kainit na kayo mga kalagan mo nang gakaw-kaw ta. So enjoy your Sunday mga kalagan. So welcome dire sa KFC Drive mga kalagan no. Tanaw na to mga kalagan og kinsay naa dire sa ubos mga kalagan no. Nagchat magud nako sila mga kalagan nga naa kuno sila dire. So dinanata dire sa mga kalagan. Sulod mismo sa KFC Drive dire sa may barangay hall dire mga kalagan. Init no. Nakita nyo mga kalagan mo na siya ay Port of Tagbilaran City mga kalagan no, City of Pension mga kalagan. So katauban mga kalagan ug sakto gyud ilang gibuhat mga kalagan nga mamasol o maligo. Og naa ba sila karon? So tan-aw na to gasa sila. Ay bag nakita dito. Kita mo na mga kalagan ang labyong. So ato silang surang-surangon sa mga kadyot mga kalagan. Tayo mga kalagan ay sa kay kauban laan eh. Hello. Aaron. Joseph. So aning lugar mga kalagan no, atubang ta sa Dawis nga seaside mga kalagan no. Nara ag sumpay nga bridge diha na. O pamauman. So
So ari tas na masulari atong surang-surangon. Nanago ag isda ron. Pre, ada ka dia intago dia pre. Ay buntag di mo dia pre. Papay kuha. Apa pasaw-pasawin na laman na dia kay aron na kay kuha. Si paring Joseph mga kalagan di ara. Mao ni nag-imbita nako padungon ko ani nya wa pa day kuha. Kaway-kaway naman yan pre.